Di nangaon na silang forax, silang carrier og si Jessa. Wala man na sila invite ta unta, charot. Hoy charot ra oy. Hello everyone, welcome back to my channel. This is Charles M. So for today, namin diri sa balay ng Inday. Pero after ani manukos sa pud bilang forex sa gate. So sige may panukos ng forex sa gate. Ikaduha pero kay sumad na pod sa papa ni forex sa gate 3rd death anniversary. Pero before nako diri sa balay ni Inday mga on sa mi og ice cream. Mga on ice cream kay perting inita diri sa kalibutan. Hi Angel, ano saan yung gikaon ni mo Angel? Lami Angel? Dili ni puti. Ano sa flavor na day? Double Dutch? Ay, di okay ba? Choco? Double that. Double Dutch lagi. Lami Angel? Is it your favorite? Paborito ni mo ang ice cream? Yes or no? Bag. Lami kayo mong ice cream di mo na lang na siya nabilin. Dagan kikugi kaon. Si Mama Sensha. Hello! Ato ning ipadani kapuso mo Jessica Soho. Charot. Kapuso mo Jessica Choco. Marshmallows. Lami kayo na siya. Pwede na to na siya ikuan. Himuong kanap itang Chubby Bunny. Chubby Bunny. Kaday. Hello. Gapahan Inday. Oy. Fresh kay kaday. Fresh look. Fresh mo ni ang porma o kanang manukos padong. Manukos na dilong forax ron. Di ka kukuan me magnong pa ID. Ipa ID na mo haya-haya man mo kinana mo kanang mo na siya ang pinaka-powerful na ID. Ambot ba sa sawang ano wala pa man sa sawang exempted. Ikaw pa niya mga fingerprint. Mo na siya yung pinaka-powerful na ID na turon. Mabalik ma'am kay wa ka kapasar sa. Kisa mo pinanguan na today. Mga taga-munisipyo Kailan hindi. or mga taga-national. Asawa ni Kuya Gerald ma'am. Oh, kisa mo Kuya Gerald. O kami nga ikaw ba tong ex? Muna ang manuka nilang Inday. Klami siya mo ni ihawon day oh. Sus dako dyan mo ni sila day. Manglabok ba ni day? Si Pia rin. Manglabok siguro no? Hi mga manok. Tulong buok lang po ni sila day no? O pa ba ni magsukod o pangitlog day? Napod sila gamay nga fish pond. Asula. Asula na siya day no? Daghan na ba mo isda ni Pia? To ah. Isda or Tilapia. alimatok? Sig alimatok. Oh. Maginahinay ta arit ang kalibunan agi. Tignan ko sa kalibunan. So mga doon na may ilahang Inday. Inday? Padong. So mga doon na may ilang forax the great. Hello forax the great. Sa mga ka-forax. Maginahinay na miglakaw dire. Angel! Dali Angel! At ito may ilang forax the great. Kay sumad sa iyang papa. Mga on na po. Bibusog mi actually. Kaya nangaon magikan og ice cream. Ice cream are good po. Wala ni Paris na pan. So ato na mi. Diri mi sa kalibunan mga gi. Kasi nga na nang iro ni mo. Dana? Hi Ro! Ay Jessa. Ay ka nang. Samok Angel. Kasi nga na nang iro ni mo Angel. Akira. Angel ako. Paspas Angel. Angel. Ay ka nang. Hoy! Balik ka rin. Balik. Tabi, panabi Angel. Tabi po. Tabi. So muna siya mga agianan padong ilang forax the great. Agwanta tano, kay walay highway gid sa ilang forax the great. Actually ang balay nilang forax the great naa sa pinakabukid, pinakasuok sa Loboc, Bohol. Wala siya kalsada. Ingan ni ra gud ang maagian nimo. So ang motor ni forax the great ibilin niya sa highway. Na siya gigama nga kubo-kubo dito ato niya ibilin iyahang motor. Kaya ang motor dili makasud sa ilaha. So kini mo ni siya ang bukid, perting danguga ani og kanang mo kuan mag-uwan dangog kayo dire. Mo ni ang balay nilang forax the great before mo na siya. Ali Angel ari tagi Angel. Ari mong gud ari hi cookie. Cookie kuku. Muni ang balay nilang forax the great, muni lang daan nga balay, ancestral house nila pero ilan nang giabandon na. No? Nindot kayo diri ang palibot. Way makaagi nga mga sakyanan. Ang motor, pwede ra unta ang motor pero mahadlok si forax the great mag-drive og motor diring dapita kay
dangog-dangog. Pero lami po ng dangog-dangog, no? Kasi may giganhag dangog-dangog. Charot. Saan naman sila? Oy, nag-iaya lang nilang bugan. Nag-iaya lang nilang bugan. Angel. Ikaw, Angel, ganahan ka mag-vlog-vlog, Angel? Dili ka ganahan? Di ba na kay TikTok? Ganahan ka mag-TikTok? TikTok. Ano na tara, Angel? Dali na, Angel. Musik na yung has. Oh my God. Ay, taring magawa, taring kuan dili siya mo kalibunan kibisig ni mga has. Yehoo! Lover one, nilidagan kayong mga kuan ari oh. Ni manok, ni kanding. Mag-ihaw ta og manok ron, Angel. Hi. Kanding. Manungag na siya? Pag sure na ba? Hala, manungag jud. Suwayi ko nagsungag be. Suwayi og sungag ba? Sungag ako nako, sungag. Buntis ni siya, Jel? Dako mo nagigti dyan, oh, hi! Kanding, buntis ka, Kanding? Kanding, hilama ko na, Angel, please. Dili lagi ni manungag. Di mo ko na, manungagod, wala, dili man na mamaak. Saan nang iro ni mo? Akira, Angel? Kini siya para asa, manigamay man nga tangkal. Si manuhik, dili na manok ang manuhik. Manungag, that's the right term. Tora, oh, kita kayo diri ang ancestral house nilang Forax the Great. Muna siya, ang ancestral house nilang Forax the Great. Dira siya gipanganak sa iyang mama. Dira siya ni dako, dira siya nagdaga. Hantod pagkaminyo niya, nibalhin na siya balay. Nindot, no? Nindot siyang balaya. Sayang na kailan nang gi-abandon. Uy! Unsa para unsa man ang lotion? Hala! Grabe change outfit si Ma'am, oy. Nagpinapuok na siya, oy. Nagpinapuok ng among ma'am. Lami ang makaglik. Pag ang tiil po, dayo tanawa ko, dayo itom ba? Ano man ang tanang, dili makusig sapatos ba? A few moments later. So na namin dili lang Forax the Great. Kawan na namin alas 2 kay para mag-start ng pangadje. Humang pangadje, mga na po, mga busog na po, be! Two 2,000 years later. So, muna nagpanga-gym, ang distribute si Mim Joy o si Inday. So, muna ang sod sa pahat. So, tawa na pahat. So, naa sila mali. Naapod sila ayaw pag kuan ba? Kami kayo. Kuha na Jisa. Oo, buka. Hi! Hi, ma'am. Woohoo! Mita, la-di-da-di-da. Kaon dahi. Isi ka wow dahi. Mamba mo kaon taman de dahi. Si Ma'am Joy. Isi mo ikaon, ma'am. Nay pansit. Ikaw nagluto na, ma'am? Si Miss Thelma. Thelma ba? Right? Thelma. Ato na ipakuan si Kapuso Jessica Soho, si Miss Thelma. Forax the Great! Uy, Forax.
Sana all nag-live si Forax o 1 million ang viewer. Diyan, nangaon na silang Forax, silang Carrie ug si Jessa. Wala man na sila invite taon ta, charot. Hoy, charot ra, oy. Hello, kids! Uy, gilangaw nag-awang food. Natay biko, natay pansit, natay sliced bread, ug natay cassava cake. Banana cake di ay. Hello, Forax the Great! Uy, di agi ka namin nanukos na Angel, gadas na Angel, og pahat. Ano saan ang pahat soda na Angel? Na pansit, na biko, na ay puto, og na ay cookies, Angel, no? Alright, let's go, Angel. Buyers, everyone.